So very timely kayo, no? This time na Valentine's Day, to receive a lot of gifts from our city government headed by our city mayor Joseph Cagas. So ato palakpakan siguro si Mayor. So dear parents, so dako kitag pasalamat nga our city government nag-support gid sa tuang SPED klase diri sa tuwa sa Ramon Magsaysay Elementary School. So daghan kay suportahan si Mayor, not only the SPED class but our entire school supported kay ni Mayor. Daghan kay mga project gihatag. At this time na gani ang bag-o natong gate nga gi-construct, and also the brigada supplies or construction materials, so para tabang sa itong eskwelahan. So dako kay tag-utang kabubuton. Good morning. Ayo. Nalipay kaayo ko aning gihimo sa ni Mayor og siyahang kay Ma'am Lisa. Salamat kayo sa paghatag ug pagtagad para sa mga kabataan, especially sa among mga anak nga dako kayo ni kalipay para sa amo ang ingani ang gihimo niya gitagaan niya og kana importansya. Pakalipay kayo siya for us nga mga ginikanan. Dako gid siya kay nga kalipay. Siguro kana lang gid nga word, dako kayo nga kalipay nga isip amahan ani nga lungsod, ingana ang iyang pagtan-aw ug paglantaw sa among mga anak nga sama ani nila. Daghan gid kayo salamat. Dako gid kayo na siya nga tabang pod o gawa sa kanang tabang no kana mang ang support lang gid kanang pagpakita og gugma sa among mga anak kasama ani. Kanang mo di siya na pinakadako kanang paghatag og pagtagad og paghigugma sa ilaha. O kanang support dako pud kayo na nga pasalamat namo. Ay ako di ay si Adeline Ladjaw, mama ni Gilbert Yundisas nga sa iyahang pag-eskwela diri sa Magsaysay. Dako kay tabang ning pahalipay kang mayor nga parehas nila nga matagaan nila og pahalipay. Sukad-sukad karon pa pud sila kaapil og ingon ani nga si mayor na mayor dere. Daghang kayong salamat. May buntag di ay no. Ako di ay si Maridel R. Albores. Ako nagpasalamat kang mayor og labaw na kang Ma'am Lisa sa iyang gihatag nga pahalipay, dakong pahalipay sa mga bata nga naay mga disabilities. Dako kay kalipay no nga iyang gihatagan og mga higayon o walay puas nga paghatag sa iyahang palipay sa mga bata. Ug usab bisan pa man sa naa sa kasubo si Mayor karon apan gitagaan gyapon niya og higayon ang mga bata sama sa mga naay mga diferensya. Dahang salamat Mayor, hinaut untang hatagan pa ka og daghan pang dugang kusog sa atong labaw nga makagagahom nga makaserbisyo sa atong katauhan sa Digosenes. Dahang salamat Mayor. Happy Valentine's sa imong pamilya. Labayin natin ang Digos, sama-sama tuklasin natin ang Digos, sama-sama sumakulan natin ang Digos, sama-sama sumapayapa nating Digos. Oh, ikaw yan, Digos City, aming tahanan. Sama-sagana nating tirahan, iba't ibang kultura, relisyon at hiling. Huwag maging dayuhan sa sarili nating bayan. Ibong kagandahan ay nandito lang yan. Sama-sama labayin natin ang Digos, sama-sama tuklasin natin ang Digos, sama-sama sa makulan natin ang Digos, sama-sama